Graduate ka nga, valedictorian. Sa paninguha rin na sa pagtuon, uy. Dili ko mutuo nga doon ay tao nga puko. Maog yun, pero di lang yun ta magkitaan ni. Uy, nga nugod taong dili. Bisan pa og, graduate na ta. Magkita gihapon ta, uy. Magsabot ta kung asa ta nga eskwelahan eskwela sa college aron magkita gihapon ta. Bitaw no? Bright yun ka, uy. Appear. Appear. Mimi. Unang adlaw karon sa imong pag-eskwela sa college. Kuidaw ha, basin maguyab-uyab ka dayon ha? Lahi na ra ba ang mga batan-on nga imong makauban? Ay, naunsa man sa Miss Mama, uy. Walang gihapon kay salig na ako, ma. Nga ako man ganing gi-proof ninyo nga seryoso ko sa akong pagtuon. Gani, valedictorian pa man gani ko. Mao lagi. Kahit daw bitaw mi, ug nagpasalamat yun mi ni Papa nimo ana. Mao nga karon, lahi na sad ni nga hagit nimo. Hinaot pa unta nga susama sa gihapon, magmalampuson ka sa imong pagtuon. Ayaw ka pala ka, Mader. Maninguha yun ko, aron ko makahuman sa akong pagtungha. Nako, human sa akong klase. Ha? Asa man? At mi sa Plaza Independensya na may kalihukan karon ngadto sa mga sama nato mga estudyante. Ha? Unsa man na siya? Basta kuyog lang nako. Ganahan lagi ka unya. Daghan man ngadto nga classmate nato sa high school. Muadto man sad gani si Josh, ang imong secret crush. Ha? Sige na, kuyugi lang ko good, ha? Please. Sige. Gikinahanglan ang iyong atensyon. Niya kita karon din aron atong ipakita sa atong gobyerno nga kita nga mga estudyante naghugpong aron ipakita nga dako kitang supat sa kada tuig na lang nga pag-increase atong tuition fee. Unsa gud ni? Rally man lagi ning atong ani. Maubitaw mo apil taaning kalihukan dayp kay para sa dinatong mga estudyante. Karon, ang atuwa na usab nga kauban ug usa sa nagpasiugdan ining mga kalihukan. Siya usa kay estudyante nga parehas nato nangutana sa katarungan. Ihatid ko kamo ni Josh Tabarlo. Pakpak! Uy, day, si Josh na day. Ang imong crush na maunang masulti. Tay, si Josh, naapaingon nga ni. Ha? Uy, nag-blush mo lagi ka. Sapat dia, uy. Bisag wa ka ni. Hi, girls! Hi, Josh! Indutan ni mo gisulti sa stage, uy. Nakita na ako ang tanan, naminaw gyud mi nimo. Ingon yun yana. Aron mabati o masabtan sa mga naminaw, nga dili na yun maayo ilang pagpaantos mga pobre nga mga estudyante. O ingon man sa mga ginikanan ni ini. Nga bisag kung saan sa pagpaninguha, pobre lang gyapon. Niya karon, ni taas sa tuition fee. Di na ito masugot niya na. Kanindot niya manulti, uy. Uy, naunsa man ka, uy, natulala man ta. Hi, Mimi. Kumusta naman ka? Okay lang. Day, nagstorya mi ni Josh atong usang adlaw. Ug. Ay! Ano ka, uy? Malipay yun ka sa akong ibalita ni mo, Day. Unsa man lagi na? Okay lang ba kuno kung mamisita sa inyo? Naadi siya gitago nga pagbati sa ni mo, Day. Huwag ka nang tinuod, Mimi. Mahal ko ikaw. Huwag man hinaot ko nga dili ko mong pakyason. Josh, mga bata pa man tagod. Okay lang ko sa imo nikabot nga kung napakyas ko. Sige, di lang ko magdugay. Mauli na lang ko. Ato na ko. Kadiyot lang. Aman ko mag-ingon nga pakyas ka. Sa ato. Nga sugton ti ka. Ano sa pamda Kalang di na ko makapaabot. Ang karon ug ugma, maura na Magkauyab lagi hapon ta. Busa karon, aron taas tag-agi, uyab na ta. Okay ba? Sige na lang, uy. Mamugos man ka. Yes! Muna ikong ginahas babae, dili pakipot. So, uyab na ta. Laino ni mo, uy. Mangalit magkag-kiss akong lips. Uyab na ko ta. Ako nagwitag iyan ni mo. So, natural lang nga sa usa ka nag-uyab nga mag-kiss, di ba?
mao lagi, pero dili ka mangalit. Basta niya og naay makakita na ito nga laing tao. Bahala na sila, Ay, dukaya mo labay sa adlaw, Kadukay basad mahuman aning Domingo, ha? Ugma, Lunes na ugma. Nya, magkita mi ni Josh. Ay, duha pa lang gani ka adlaw nga wala mi magkita. Gimingaw naman ko niya, Ay, gugma naman ka ning kipati na ako. Recorded by X Thunder Gaming. Mercy! Uy, day! Hala, no? Kablumi na ninmo, day, oy! Kagwapa na god nimo! Ay, minisamot kalutaw ang imong kaanyag. Sapat ya, Puro lagi ka binuang. Ita ka ni Josh, day? Uy! Nangita man! Uyab na mo, no? Tugan sa tinuod. Oh, uyab na mi best. Ay, parison kaayo mo, day! Bakit ya, Uy, asa ba? Kita ka ba ni Josh? Dito man to sa kantin. Ako nakitaan ganiha. So, yun ang adto. Sige, ako nang atuon na. Diya ka una. Kuhig ta kang gabi, Kuyugi ko, ha? Ha? Asa man? Nami initiation sa among mabag-o mga kauban sa buhat. Kadali raman ka, na. Ay, daliran na siya. Adto ta sa ka beach resort. Basin uga, kasabano niya ko ni Mama. O, basta, pangitay kong pagi nga makakuyog ka na ko. Kaya kung dili, ay nagpakita na ko, Oh, Josh. Ay, pagnawa sa hangin nga ni, Ay, nanot ka ni mong lugar sa sama na itong nagkuyat. Josh, kapiin naman kayo. Di pangita nagkiko ni Mama o Papa ron. Manguli na tana. Yan ako, saan ka, O, pwede pagkabot na to. Tugnaw naman kaayo din is cottage, Kitugnaw na ko. Uli na ta pa. Oh, gitugnaw ka? Sige. Mamalhin ta nga to sa kwartong akong yabangan. Ang dili ka tugnawon. Tara. Ha? Kwarto? Kita na doha? Ulan ka, Iyabot ta. Dili ko, Kanagot ka, Sige, uli lang ta. Ihatod lang ti ka. Nasuko ka? Sa'y tanaw ni mo. Maglagot ko sa mga babae nga paglipat, Josh. Kay, nagstorya mi ni Josh pa. Buwag na day mo. Mauna yung sulti ni mo, day? Mauna. Nga naman di ay. Mapaday mo nagbuwag? Oh. Maumang ka na yung sulti ni mo. Wala ko'y mahimo, anak. Uy, nga naman di ay. Nag-away mo. Josh, ngayon mo bang mag-istorya ta? May ato istoryahan, Wala tayo anging istoryahan. Igo na to nga rason nga wag ka may gugman ako. No, nasayop ka. Mahal ti ka. Kung mahal pa unta ko nimo, niya itong higayon na imo untang gihatag nga akong gusto. Unsa man kayo mong gusto itong kayo na? Uwa man ko mahibaw. Ang gusto na ko, nga imong i-prove na ko nga gigugmag yung ta ko nimo. Unsa man lagi? Ako nang ihatag ni mo. Unsa man na? Gusto kong ihatag nimo ang imong pagkababay. Unsa? Pero, mga bata pa tayo ng butanga, Josh. Oh, hindi ka. Ato na ko. Adiyot lang. Kuan man kun. Usa. Sige. Masugot ko. Mapakita ko lang yung mga mahal na ka. Tinuod ka? Oo, masugot ko. Hindi ka lang mawa na ako. Josh, sakto ka ni atong pagkabuhaton. Ay, kabala ka. Ako'y bahala. Josh, bata para makayo ta. Sige na. Josh. Kalain sa kong ipati,
Oh, naunsa ka? Papanday ka musod sa klase? Naglain man ang akong lawas, ma. Hala, sige. Pahuway lang una din, ha? Kaya magpa-check up unya tayo, nagbalik na ako. Oh, Sige. Ikaw na lahatod ani lang kang kumari nita, oh. unsa man na? Ay, fresh lumpia, good. Nag-order man siya. Kabahuan na, ma, uy. Nga good taon nga karon ka man lang bahuan, ani. Mao man gud niya nga itong negosyo? Oh, Ginoo ko? Tugan sa tinuod? Mabdus ka? Unsa? Ambot, wag ko mahibaw, ma. Nakahibaw ko. Mao ka na ang bation sa usa ka babae nga mabdos. Daan pa ko? Kinsa yung mahan, anak? Kinsa? Pasaylo ako, ma. Nahigog mamangkod ko niya. Ni Josh. Unsa? Kabata pa nimo? 14 anyos ka pa gani? Gugma? Maunay mo patay nimo. O kanamo nga imong ginikanan. Niundang ko sa akong pag-eskwela na itong hikayo na. Og nanganak ko sa usa ka batang lalaki. Humala itong itabua, wa nagkipakita si Josh na ko. Kay gipalarga man ni sa iyang ginikanan. Saot ko nga dili mo buhaton sa ubang papaya ang imong kibuhat na ko. Daghang salamat sa inyong pagtagat sa akong suwat. More power sa RMN. God bless us all. Recorded by X Thunder Gaming. Nakita man nga ikalang kaagin ni Mimi nga taga Kawit Medellin, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagkulahan, Too Much Love.